morning guys! Grabe sa buntag, sinagsita tayo pagwapo asa kani sila mo adto. Asa mo? Nay. Manukos. Asa kan panukos? Manukos. Di arag ilahang porma na, nga item lagi lang buhok. Parang sa ngipon. Tay, asa mo karong tay? Mo ni asawa nagmahal pa na. Sana all. Apay ba? Asawa Inapay why pagmahal ba na. Hindi na mahikap ba nagtiguan na. Mangita na po batanon. Dato na. Mangita bakit batan anay? Ngito batan. Kani ba na kani nay? Milad man. Bakit taas? Isara ka buhok taas. Ato pa nga to na pangana. Na. Likas. Di mo. Sinong John pagka pag-apilan og tina, nansar ka to yung diyang buhok, walang ko kita. Balik man pagka mo nag-iisip sa'yo. Nasa na itom na iwa? Bako kabantay ko, na itom ba? Papay-hapay pa sila, napilang pahiso-hisos ilang buhok. Asa ka ni sila? Tana, tay, mamas ko na tatay, maka, sapit. Mas kumi. Ang suro-suro eh, susuan. Atutas kuan. Atutas kuan. What is that, the JJ Day? Malakanyang tay. Bawal magha. I don't know. Hari na ko mga doon kuwas ng mga anak. Tag 100 ra kada isa. Okay na. Para pang buhis. Para 15 sa po. buhis. Buhis na ako ng 15. December. 15 ka anak. Basta kay December, kaya gusto ka titulo na buhis. Ano man ha, sa October mo sa October, nagbuhis ko. Pila day bayad buhis na. Anong Hindi nagbuhis mo. sa kakay? 490 man to, 490 mo na, marasibo diha. Napa may duha. Napa? Nga isa ka, pilam day ka buhis nun. Tulo man ang Pasundon na, di kaparsila. kaya rong di magsapaw. Aw, Sundon ba ang mao na mitingas mga anak. Tag 100 ra ko yung adyo. karon ka man ang December. Kaya sunod, 15 ka anak, Sakto na. ika-16 ko. Pila? Adaw na lamang kaya ikaw nga may hilpir dali. 1,000. Hilpir ko no. 1,600, right? Matag yapon kay arong way kubot. Tay. Oo, kaya katungod ang linahin mo man. Oy, di magsilbi na ang inahan. Sige, rabli pupuga pa din ang inahan diha. Mapay. Nagadot. December, sampit sa magbuhis na eh. Basta karon December. Og di kunuhay tayo, og kunuhay tayo, di mabuhisan, maansa man. Tinapod. Pila pa yung penalty, dako pod. Siguro na mga 200. Sayang dahil po. Magbuhis. Ano na maha, ano mo tayo? Ito mong sudan. Tilog kong ibutangan ng kakao. Sampurado. Naday kakao na eh. Aw, saan iba ay? Agi sudan ni Lexi kay inanan man. Wa man mo kaos. Sagdi. Pindi siya naman. Tinugong. Kau ben naman maangay o ben. Tinunggong bahaw. Agi dyan, tinugong ibutang agatas. Sana all. Ding. Muna vitamin din pagwapa ding. ay, Hmm? sa tutunin mo, gamay. Berat ng gamay. Siya, giganahan po tayo. Mama. Bing-bing pa, hapay-hapay po dyan waging na ni magpagwapa. Pagwapa ba ito na ben tinunggong din? May gidak as di munti. Madugali na ni hayahay kay Buhat. pirme di makakaag saging. Kuha mo sila ito, okra. Karoon tayo. Magpapad ba ko ang sa ukra di ay? Waya kay. Bugat is. Nagtatanda. Kuya, ano mo krawi makakuan na yung makakuan? Unsa tay mo kansa? Ukra ka nang gamang sa luyot na mga digil. Kana mga attention ba? Kana may attention di ka kukra. Umamin. Panaliso. Nama di mo na waka mo di. Sa jumig mata kay gamuang portahan dugay ka na abri. Huot magugay. Kay na Sa uban. gaba na alis dinuna na alis dinuna na din anay. Sari ka na din ang kuhan doon na. Ninganin ako sa buhok da bing may nagkuha. Puno Ano, naman ka ay. na. Hit ka danin ay mura na kus Marimar. Aw! Gawas mo ka doon, init na yun. Manggawas, sa bungusa, sama kong gawas sa dukado. Nakuha na sa tatay na yun. Bitaha, bidi Mga sinas mo ko na pa. yun. Uglaw. Ariston Burato Senior. Ariston Ayuban ay? Ayupan ba di ay? Ito nga. Hindi.
Why middle name na eh? Para ba niya mga milyon eh. Why middle name si Tatay Rino? Mura pag ako. Daan naman kuwang ko. Illegitimate. Mau ba? Mau ba na tay? ILL. ILL lagi. Mana legitimate. Illegitimate. Magsuot ka na kagaan. Ako Bukta na po. ILL. Ilang kaya. Agha raman ay sa burato raman. Burato na bukta nga ka ilang ka. Illegitimate ka. Di na mo tanar raman na. May bawa naman. Namas ang birth certificate. Ikaw na kaila kas ang amahan ay. Buwang ako na pang tanong. Wa ka tugani nay. Buwang tugan. Imong anak. Mga tanong sa patong naggrabe Yan, siya. yaman. Kaya bawa man ko. Kinsa man tay? Nalimos ko ng sabaw. Aw maurod. Hindi mo tugan. Di ba mo tugan nga daghan mo sa isa? Basig si Romeo magkanay. Nagdanggihan ka katamang kuwan. Kato ko nung naghatag na yun sa kwarta sa paboy-baboy. Kinsa man tay? Johnny. Johnny, yes papa. Johnny, ang apelido. Aron kuno tay? Wow. Manilingag. Tunog kayo nangyari premen. Sabi grabe na sa gabi to. Napa maday ko as rape nay. Sidaan. Namay karni. Bahala ka na ito bisita ba? Ang kagkuhan tay kagawad yun wa malagi ni kuan ingan. Ugutro. Wah, kan balik basa to na lang. Karena naman siya kumangutang. Wah. Nada kay na ko alam mo ito kay Kristo ko nga to kanisa. Duda wa kay wala ko ta. Guwang naman siguro nito eh. Saging lagi pangadyo ni abot nagmanok. Baw lagi. Boss, dadalhin natin. Meron ka rin manok. Siya nga daw. Karete wa man mo kuhatit. Guwang naman ninyong tundan. Pahinugo na dana. Ami as manok te oh. Oh, lamig ato pa. Dabutong ka, na. Murag katag ijag sagingan. Gilekop na magpang. Kati ila James mo siguro na James. Inja ning saging James. Ha. Kari mo ilami. Kanina, Kay busuk. gabong pa na guwang na. Guwang nang siguro ni. Dako man jaw matabunan ka jaw. Dako pa jaw-jaw. Ha. Kaya na mo jaw. Samot na rin dako. Ha may just guwang dana. Kari lami may guwang na. Aman, Jed. Tana basa, mas di mo ta kaila guwang. Mas guwang na rin. Na, tu apag tag-ija. Get out, Titi Bike! Am ni Trimas na rin, ah. Nabitaw. Naghanam day mo kasagingan dari te. Ito na lang man. Kari day dyan. Dabong-dabong man na. Kano mo mag may tanaw. Oh, ta kaila pod. Si James kay mura kaila na si Mansanan. Kana. Guwang na. Ha may mas guwang. Kana. Kana jaw. Dirahi. Hasmagi. Saging pa imo pa saging. Guwang naman sila po ng isa. Grabe maglibog mo tanik sa unahan te. Sige. Hugtan ninyo, tubod. Hugtan ninyo ha. Wadyo masalin masig tubo. Japi. Grabe sundang mo untol man jaw. Sa taay na ngayon, ah. Nawa lagi kang rindang katong gamit. Hala te. Mupaka na ron. Ano break paka. Di ba ma? Agan bitaw. Dismag. Malis. Balik Malis na. Jaw. Hina, diyo ka na bang murag insaan to nila pagpud na murag maingan na sa inanay. Tuyaon. Di man mapot si jaw. Boss! Palaban lagi si Dang Boss. Asawa mo tumpuan. Sige ra, di lagi na. Hinahina, di ra ba o nagmukuan na? Agad to de. Jaw! Ayuban. Kuwang noon dito natulog yung Oy! Ano ba to? ingis tata. Grabe po, sundang nga po. Mulos no, din na kay ag sundang. Kuwang sa James. Nananoon, sige na, go. Nanong kuning kuwang dito ingis tata lujo ila pining. Dilapit. Disto ba lujo? Sige, di, lagi jaw. Sige jaw hina jaw. Wop! Nanay, nasawa jaw dot ugan ka tika. Ka para muut, dut uganda. Ay! Arang da ka ag saging ag nagpud. Arang ka cute, sit out, jaw. Mura mag labong pa mag. Guwang naman gud na. Japikin lamang. Wala ba di bugtok? Dan arag mga dahon jaw na ay kuan.
Ay, marami kaya tata na na magpagod ba? Kinsa ning injuhan ite grabig saging nito tino. Ada sino ko nito dapat la yung istulo dito. Mana siguro ko. Mo man injo pamudla. Wa pa nga nag-harvest kaya tata. Hindi nga ganito ibabaw. Buwak na ti kanang nailag masaging. Kuha na, tambal na. Hindi nga na gaming yan. Dagay. Hindi ko gimura kay tata sila kausap sa sundang. Nugo ha. Ingana ra day na ti kay luoy jaw ti. Yan, naralagay na. Hindi rin kay tata na magdiwas. Ngayon man ni saging. Gikawat man ni. Bawa ko siya nangawat na nagpinatong bara man. Jaw. Jaw-jaw naman din ang kawat. Tabi. Taon. 1, 2, 3. Hindi nga naroon ni ako dito. Naghan naman nagsilip eh. Oh, assistant. Pujaro, pagali, may kusong pagali ni. Tao may tigripin. Oh, dyan na. Salamat tagbalay. Ate Becky Libres Burato. Tsaka, kumplito pa. Ang beto be. As always. Kuha niyang dakang Relax your mind. Hey, Kitcha. Dol.